Duha ang patay sa managlahing pagpanunggab sa Davao City niadtong Domingo kung asa ang usa gitabangan og dunggab sa amahang sospek ug duha niini ka anak. Ani report. Patay ang usa ka 32 anyos nga lalaki human gitabangan og dunggab sa tulo ka miyembro sa usa ka magbanay sa Purok 23 Isla Suerte Times Beach sa Matina Aplaya, Davao City niadtong Domingo sa gabii. Sumala sa kapulisan ang mga midunggab sa biktima, 52 anyos nga amahang sospek ug kaluha nga anak niini nga lalaki. Sa investigasyon, nag-inom ang biktima og usa ka tanod gawa sa usa ka sari-sari store dihang giagda og inom sa biktima ang amahang sospek apan mibalibad kini. Miuli matud pa ang tanod sa iyang balay apan pagbalik niya, nakita na niya ang sospek nga gikwelyuhan ang biktima ug nagkalalis ang duha. Gisumbag matud pa sa biktima ang sospek. Gibadlong sila sa tanod. Apan human ang pipila ka minuto, nasayra na lang sa tanod nga nadunggaban na ang biktima. Dayon gisundan kini og dunggab sa duha ka mga anak sa sospek. Gilayong miikya sa mga sospek human sa krimen. Gideklarang dead on arrival ang biktima. Na-recover sa crime scene ang duha ka kutsilyong gituohang gigamit sa krimen. Nagpahigayon na og hot pursuit operation ang kapulisan batok sa mga sospek. Ginakuhaan pa og pahayag ang pamilya sa biktima. Samtang sa barangay Buhangin sa Davao City gihapon, patay ang usa ka 55 anyos nga lalaki human gidunggab sa 52 anyos nga lalaking sospek Domingo sa gabii. Napalga na lang ang biktima nga dunay sama dinunggaban sa liog ug sa likod nga bahin sa boarding house niini. Dead on the spot kini. Sumala sa kapulisan, saysay sa nakasaksi nga nakita na lang ang sospek nga migawa sa boarding house sa biktima. Na-recover sa crime scene ang usa ka kutsilyo, sling bag nga dunay wallet ug kwarta ug ubang personal nga gamit sa biktima. Nadakpan ang mga sospek ug laing kaubanan ato sa hot pursuit operation. Ginakuhaan pa og pahayag ang pamilya sa biktima lakip na ang sospek. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.